Alright, recording in 3, 2, 1. Yo, what's up ninyo diha? It's your boy Joeboy again, aka Cookies. Hello. Another episode Buddha, and this special episode na ato ang buhaton karon is with no other than Yui, the legend of sa mga hilig mo duha og duta diha. Sa mga dali jay kisa someday, di ba? Akong nadunggan nimo, Brad. Ikaw may pinakamayo na invoker sa tibuok kalibutan mo duwa og invoker. Dili sad guro tinuod pero Padol nga lang gamay, Brad. Ana. dili sad guro nga legend pinakamaayo tibok kalibutan Pero I kana mean, like naay ko skill sa invoker good kay ang storya na good. Before ko ni well known na bitaw sikat bitaw. Akong hero jud invoker for fun. for fun. Like daghan ko games sa akong invoker like 1-2 or 1-5. Nya nganong Ako na invoker man gyud? Unsa may nganong ganahan mo jud kag invoker? Kay pamaymay mo gud siya nga hero good daghan kay siya pinduton ba. Sa Dota mo So gud. ganahan kay kag lisod. Sa Dota Ganahan ka kanang challenge diba? gyud. Dota man mo gud. Dili man kag Dota ka di. Sa una. O Dota 1 karon kay mga highlights bitaw. Sa una man gud kay ang normal nga hero kay upat ra ka skills. Oh. Oo, ang invoker kay masagul-sagul man nimo. So dito ko nagsugod nga nagpractice. Amot lang anong naginahan sa kutong hero pero in the first kay for fun lang siya. Then nagamit na ko sa mga tournament niya daghan na amaze nga tao. Yan. Wala, more to nga nya pagka naay time nga kaning nga hero man gud kay nag-change sa ako ang let's say landas na lang sa kinabuhi. Ang invoker. Man, nagpatotog na ako. Asa mo pakita ko? Mura siya fidget spinner. So, Mura siya mo na ang nakapataas imong MMR. Isa. Dito ka sugod. Kay invoker. Kasi sige ko invoker. Usa ka sa mga evoke adlaw puro ko mag-invoker. Safe. Antod nga iba na lang sa mga tao. No, unsa ang invoker o ikaw? Ang invoker. Kay sa una, sa mga Cebu nga tournament pa, Oh. ang ilaingon, iba lang invoker. Wala, delete na nimo ma-presensya si Yuri. Kay mao ra jud ang hero sa una. So banga kay kag tiny sa una. Mga na. So mga hero Tinker, Tiny, Mipo, nga na bitaw. Oo. Kay mo man akong pinaka paborito na hero. Tiny kay Tiny? kung sa imo sa invoker daghan kay kag pamaymay na Yung mga rate Okay. sniper, mga basic. Basta ka pindot. Usar ka pindot ba kana. Pero malingaw ko sa tiny kay kanang Muhammad G. Muhammad ba. May mo una gani kabantay ambot lang. Correct me if I'm wrong pero mo bi Siya na. may mo blink in niya, ilabay ka. Pero dili na biya pwede mo blink no sa kanang Pwede. Pwede. Bisa ka na. High tech na taron. Di mo na ako ajud inig-blink bang katudayng avalanche. Avalanche siya, tos. Tos dayon. Lap. Mo ra jud na akong buhaton ya kanang armor dayon. Mato siya ilabay ka. Dagon. Dagon. Mani build sa una, blink, avalanche, dagon. Unsa may build sa invoker if you don't mind me asking na imong paborito gyud ba kay niya na biya ka na daghan kayo og Karon sa una. ay daghan unsa may Dagan mag-build si invoker ron la. Ano man sa una, karon. ay Karon. Ang Karon, build din karon. invoker ngayon kay Gleipnir siya. ha Gleipnir. Glipnir Aga names Gleipnir. unsa man na Kay ang Gleipnir nga item man good kay 'di ba si invoker puro skill. Magic siya 'di ba? Ang Gleipnir man good kay ang kanang item kay AoE siya. So tanan skill mo oh maigo dako siya gamay. Yung increase ang iyang skill. so kung panglitan nay ganahan na mo challenge nimo as an invoker unsa man imong kung nay maminaw karon ba na tugan na jud kong ganahan mapili ni si Yuri. Mao na ni ang chance niya na sige. Ako maayo naman jud kay kong invoker pero kung imo ning buhaton maglisod jud ko nimo. Unsa man na? Kung ako ni Kung ikaw kung imong kontra imong kagalingon siguro ana. Unsa man imong buhaton? unsay buhaton? Oo, sa may buhat. Panglitan ako ikaw. Kanang invoker ka. Ya ako unsa man dapat na ako unsa may hero na akong dapat buhat i-pick. Unsa man na para makaana ko na sa mukha ni. Ma-challenge ka mo ba? Para ma-challenge ko. Oo. Sa man akong mga hero ha. Ayun sa may hero nga kanang galisod ko ha. Ang
ang invoker man god kay kuan siya, versatile din na siya. Hina jud siya sa laning. Pero ang iyang weaknesses man god kay kanang mga hero nga mo sod largo ba. Tiny. Tiny, pwede sa tiny. Pwede sa void spirit, mga nga na bitaw. Oh, breaks sa to katong kabaw. Baratrom kana. Baratrom kana. Pwede na siya. Mao na siya yung mga Sige counter. kagkastahan ba hindi ka Basta ka lang makalitan ka ba. Hindi ka maka-react. Mao na siya. Ana din murag kanang kuan kanang mura og nang hold up ba? Kana hold up to bay. Bang, hold up di Hold ba? up, di ba? Ba? Ay palihog ay sa tong lyrics. Pero ana kada storyahan to na giyon sa man na nimo pag unsa man ang environment atong panahon na naka-practice jud ka usa ka kanang sa tibok adlaw invoker or nganong naa man kay unsa man Di na magod kay puyo kag computeran sa una ana dito jud komputeran ang shoutout din sa Jivan Lad ya. Mariona. Asa? Jivan Lad. Jiva na pa sila ron. Wala na ay pangana siyang anak. Pero kuan wala na ang computer shop. Okay. Kuan na siya kanang akong sa Mambalay, squatter area man no. Ako mga uncle tolo or pat na sila. Katong Jivan Lad, ako mga uncle may tigbantay sa mga each branch ng mga Ay daghan di ay. So dool sa mo uncle man ako libre duwa. Dito gasugod ang dotawan. Pila edad nimo to? Mga utso na utso, magro ana. dotawan. Tanaw-tanaw ra ko gud. Oo. Nya lima sila. Nalingaw ko kay nindot kay Ang sabap siya kayo. environment biya kay puro Dota mga dagko. Mm. So pag sige kag Dota ay kanang sanay ma-curious ka bitaw nga unsa man nga duwa. Kuto i-practice na ko to. Pagka man sige og tan-aw sa YouTube o Dota kanang mga pamimay nga mga moves na gina-apply na ako. Wa mo to invoker sa una sa timong ginahan na to. Wala din mo ko mag-invoker sa una Dota 1. SF. Mga ni ang Shadowfiend. Shadowfield. Katong lupad. Nevermore ba? Nevermore. Nevermore. Moto siya. Katong Moto sa Dota 1, ang hero rasad Nevermore rasad. Pero dili kay ko hilig pustaanay sa una, mangurog ko. Moto gasugod sa Dota 1 sa mo 5-5. Kanang sanay kanang iban ko ba sa dili na ako kauban ako uncle. Ngano man? Wa ko sabot. Kay ginahan akong uncle perminti mi daog. Kaya na mo chemistry. Di siya ginahan mag kontra mi. Kay kibaw siya nga kusog ko. Ana bitaw. So iya ko pagauson. Di mo ko sabot. Ngano adi. Kay di pa 5-5 man na. Clan man na no. Oh. Ang uncle man god di siya ginahan mapildi. Kay kantsawan siya siya mga amigo. Oh, ligi. So ako nga iyang batos-batos di jud ko niya ginahan kontrahon. Kay kibaw mo ang kulmay kay ka. Nya kung mapili ka kay katsawan oy napili mo sa mga batos. Ay ana. To the point nga iya like ko sa iyang giadto ang computer. Ngano man? Gipik niya terror blade nga di ko kabaw. No. Mm. Sige na ng terror blade katong Basta may metamorphosis man to. Katong mo transform ba? Oo. Iyang gipik ni gawas ko bay. Giquit na ko. Oh. Gilusi ako. Ay nagbalik diri. Ay, grabiha ray mga kulong. Mo dito nagasugod ang pisonit. Kay wala naman ang komputeran. Kay murag for some reason nag-close na bitaw. So kato ang uncle naa siya idea nga magpisonit siya. Iyahan jud na. Duol ra jud kay sa Mambalay. Unom ka buok or utso. Dito na gasugod og diskarte. Kaya storyahan to na. Unsa may ikaw na tigbantay ba to dili sa Mo tinindot kay dili na ka magbantay og komputeran. Kay ugog na na. Piso og 5. Piso 6 minutes, 5 30 minutes. Now, kato siya kay dagan ikog diskarte sa una. Ang una nang diskarte ato na-scam sa una sa Dota, sa Steam. Item man na siya. Na-bundle tawag item. Babad lang kung makasabot ka na. Hindi kasabot ko Basta na ko Steam sa una. I-trade. Ang item nga bundle, so kaysa una wala may authenticator. Diretso naman trade, basta ipinito ang trade. Ako i-cancel, green na. Kaya ang inigbutang na ko balik, inigbutang niya sa item, loading screen ako ibutang. Katong baratuhon ra. Wala siya fake ra bitaw. So, scammer ka to sa Ako mga amigo akong tudluan. Mura mig kuan lang nang kabantay ka ng mga sindikato. Sindikato. Puno lagi computer among pisonit niya magsige ra mig trade. Baligya na mo sa mga tao. Nga dagani na nya nabutang man ng authenticator. Wala na, tak na. Puho. Katol man siya kamot. Sige na og MMR ato.
Sige na, og Dota. While gaduag Dota, lingaw-lingaw ra bitaw. Pero Dota na Dota 2 na. Dota to na. Oh, Dota 2 na ng Nanay Pisonet. ka mga MMR. Nana. Dota 2 kay pag-imo na itong Dota 2 sa Pisonet. Dito nagasugot ang Minaro. Giunay na kuha ang kompetera na mga Pisonet. Kay ang piso 6 minutes. 5 30 minutes. Ang piso akong ihog sa 5 pabaliktad. Yung sa imong ablihon. Dili, di ba? Duha man naka coin slot no. Oh, duha ka coin slot. Tupat man ano. Oh. Ang piso, barog ko ba ya gadget gamay lang ba ya? Oo. Ang piso manay 5. Oh, 5 oh. Ang piso ako nang ana pakusog babaw. So mo ana siya pabali. So ang point ana is mura bitaw na force bitaw. Force sa matandog ang sensor. Nga kay kusog kay nimo nga paghug. Matandog ang 5 nga sensor, ma-counted siya as 5. So 30 minutes. So taga-kadlawon, kami mga amigo nako. Imbes na mamayot sila. Di na. Kay baratuho naman kayo. Mamaya na kung pagkaon ra kanang mangwagkan good sa mga rep sa mga mayo. Ako wala sa kuana. Kuya gra kuana. Kahop man. Moto. Puno kaya mga amigo nako. Sinsilyo na puro tag piso. Gabarog na tiya. Duwa mi. Mahibong ang to lola sa naglulong no daghan taw kadlawon. Kay dito naman mingaw naman dili na makita ng kusog na hulog ba. Ya, gyud sa man daon sa Moro to. Nagproblema ang kuya. Nagproblema. Sa man imong kuya to ya uncle. Ay uncle. Uncle. Nagproblema siya nganong taas ng ya logi. Lugi. Natimingan ko niya. Na. Kay wa ko ni eskwela. Yun na ay silingan nga datuon bitaw. Ah. Trabaho ang mama, ang katong bata gipabantay sa kuha. Kanyang bata tagaan ti kagalawan sa bantayin ni karong adlaw. So Minecraft gipa-Minecraft na ako. Ako nagpasinsil ko tag piso na as likod. Gingnan ako ang katong usa ng amigo. Bantay kay magsugod na ko gugug. Ako ang tricks magud na kay mentas wa pay taw, maniid ko wa pay taw. Muhog jud kadaghan. Para time ba maipon bitaw. Para maipon ang time. Para din ako sige ka. Timingan ko while gana ana ko ang uncle na sa likod ana unsa man na yor. Wa palagi na baka ihi talaga ko lagi. Gito ko. Ikaw yun na yung rason. Gito ko. Now, katapag tuo ka, tabaan ko, doble ang lagot niya. Ang una is, wako ni eskwela. Pagkaduha, giunay na ko ang among Pisonet. Kaihi ko gugod. Gito ko jugod niya. Pagkahuman, kasabaan ko niya, eskwela nga na, dito na ako nakakuha og diskarte. Lisod na ang diskarte. So di naman ko pwede kay Pisonet, di naman ko pwede libre, di naman ako maunay. Kaya sa una kung computer shop pa to, tigbantay pa, pwede ra to server, libre duwa ka. Pisonet kailangan jud kamhug. Ang gibuhat ako sa una, labay ko basura. So mga manilingan ka. Yung basira dia, tagpila man ang kuan, palabay. 20, na ko'y suki, tag 30. Yagang may ra kay plastic ba. Musay gud magbinukbukay pagod mi sa ang amigo gud. Kay unsay unhan mo niya. Layo kay lagod niya. Moadto na sa amuha kay para siya mo labay ato. Siya mo labay Oh. Oto, unhan ko niya. Oto, kanasiman. Iniglabay so iniglabay na ko ugma. Labay ko sa katong silingan namo. Ugma pa na. Among basurahan. Ini ko man og labay ibutang na ko ilang basurahan kadlawon sa mong silingan. Ngingon sa nako labay ko basura. Ay, scam gyapon. May mong siya ka na di magod kay more jay lisod kay lisod kayo sabot moto dito na po yun na high school ko wa gyapon ka na nasakpan ka to wala nga katong unsa ka sakpan katong basura wala ra ato ya nag high school pero at the same time nangingana ka ni eskwela na ka to high school sa high school na ka to ako di jud ko mukating sa una tadyo kay moto di ko mukating pero lisod kay bangon buntagon. So absent lang ako, maliit gani ko absent na ko. Absent na ka. Wa say bawon. Lisod kay bawon sa una Moto na katong Jivan lang gingon ako ni mga kompiteran.
na nag-open sa nibalik sa Lagabli. Sa Pero dili Kantuman. na imong uncle ato. Kuha na. Dili Lahi na. na. Ako na. Ikaw Di ba na. akong uncle sa una tigbantay sa computer shop? Oh. Ako na yung bantay. Ay, ako na yung May magbantay. gipasaylo ka no, gipasaligan gawin ka. Sa akong uncle? Oh. Lahi naman to problema sa akong uncle. Sa Pisonet naman to. Di ba tag-iya naman mo Pisonet. Pisonet. Oh. Di ba sa imong uncle sa una Oh. katong imong gi-scam. Oh. More gyapon to ilang open na po siya balik. Dili, lahi na to. Katong tag-iyad, dili to na ako siya uncle jud by blood. Ano ba to? Silingan na siya nga kanang naikumpiteran ba niya. Okay, Kaila ra sa akong uncle. Okay. So katong kaila sa akong uncle, ako gikuha na. Dili na ako uncle. Kaya Wala na may siya kay pamilya. wala siya kay baw sa imong mundo sa una di. O, kaya ka ba? Pero Pakibaw na ko. kato panahon na tarong na siguro kato. Katong sa... katong ikaduhan na nimo na computeran nimong gibantay. Kantuman? Oh. Ay, tarong na ko. Kay maestra man gud ang tarong mo sa dangkuan gud. Kay- Kasi dito klaro imong uncle di. Ikaw ha. Tarong, disiplina. Pag sigarilyo ko, labtikan gani ko. Masasakpan ko. Kato siya kay... So, banilad ay kana apas bitaw. Di ako eskwela sa una. Kanduman ko gabantay. Kay stay in man ko sa may Talamban or Kanduman banda. Sa katong medyo katong tigya sa layo bantay ba. gamay. So sakay ko ang ako ang kuan na routine na Di lakaw pa ka dito buntagon sa. ko. Oh. so na may village na gud sa ilaha gud ang tagiya. So dito ka matog. Inigbuntag maestra man gud ang iyang asawa. So moadto siya naa sila eskwelahan pero dili may para eskwelahan. So i-drop ra ko sa country mall, niadto ko sa Apas eskwela. Nya iniguman ana mga alas 3, alas 4. Inigring gani sa eskwelahan, sakay din kog tricycle papunta country mall niya, jeep papunta Kantuban 13C. Dali wa jud koy ang Wala man say traffic ato pero naaman. na. Pero ang masturya jud ato wala jud koy kanang time ba sa imong kagulingon nga estudyante kang magligaw-lingaw buto sa playground ana bitaw. Di ba say mga estudyante di man na mulig dayon. Okay na Ako pa. magdali-dali kog uli. Kay malate kog abli mga hapon alas 3 or alas 4 ang out. Biyahe pa ka papuntang Kanduman. Mga 1 hour pa. Katultol mo ka na no. Ya, mo na magdali-dali jud ka ba. Dali jud ko. Balag cleaners ko, mutakas ko. Ang mga maestra sa ano Kasabot ra pud. kasabot tapod. May tarong na ka. Oto sige ra wala nga na, sige ra og invoker. So duwa ako, lingalinga So pa. dito na ka na maayo sa. Dito ko na maayo sa komputeran na to. Kanduman kay libre naman. Naa naman ako tanan, ako mimo abli. Ang kontra na lang nako is puno ba or di. Kay kung puno, di ko kaduwa. Kay kailangan ko magbantay. Ako pa malimpyo. Pero kung dili gani, chill lang gani ang komputeran. Tuwa jud ko. Ulo. Ano sa mga orasan mga human mo duty ato? Alas 4, andot sa Manirado, andot may customer. Sure. So legit say alas 4. Pa ka. Oh, mas kuila pa ko mga alas 12 mga man alauna, depende alas 2. Oh. Wala ko ganaw na kay lingaw or while mingaw, wala na pay. Let's just say customer usa. Oh. Kaya magpaabot kami nga mo out kay gaduwa sa Dota. Oh. Magduwa sa kukuha. Mas malingaw ko kay lamin, libre duwa man. Lagi niya, napakay muskwila pa kay ka alas. Ay ang skwila sa una. Basta katong time na ko'y bound. Attendance. Yep. Pukawon ra ko katong sa kay musakay ra ko. Attendance okay ra. And igadto sa eskwela naman matug ra ko. Ilawom sa lamesa. Usay mga maestra na ko diyan. Kasabot ra. Kay ba man siya gamantay ko kompiteran. Okay. So man naluoy sila So, shout out sa mga maestra diya sa taga-Apas kay. Patulgon ra jud ko. Okay ra bisag lang. May noon. Pero dili to the point nga kanang sagdaan ka nga okay ra nga matug ka well ka klase. Kana bitong kasabot sila nga nganong gikapoy ka ana. Mayro pud gikapoy ka. Dito na senior high UC. Unya mo na to dito na to tong nitaas na jud mo Ay, MMR. Dito sa katong gabantay ko komiteran sa Kanduman, dito na ako sugod taas MMR. Nya Kay- dito na to sa katong PC number 6. PC number 6 sa Kanduman. Mao na, Diba 12 man nakabok computer shop 14. Oh. Kanang PC number 6 basta puno akong MMR or Dota nga homepage nga profile pasagdaan pa na. Oh, i-display ra na nimo para Display ra na ako. aura para mi. Oh, display ra na ako kay MMR dia. Oh. Manay mo agi kabant yan ako sa server, maka-feel ko nga nay mo tan-aw sa MMR. Kinsa man ako? Oh, mo na hulo. Ano na maginom mo ba? Kinsa man ako? Grabe yun. Unsa man pila ba dito ato na time? Unsa may 5K MMR ko ato. Ang pinakataas mga 7K, 8K. ang sa tibok jud Tibuok. sa tibok kalibutan. 7K dako na kay na 8K dako pinakadako na na.
So 6K murag pro player na ka. ang average mga mga duwa ay mga 1,000 Oo na, na. Oh. 2,000 Ako 5K ato. mga banga below 1,000. Di ko yung mga wala ko mga angkol ko. Okay na mga walang ba? Mga banga. Oh. Ang tiyaw. Pero 5,000 makakita sila 5,000 Sa una, kusog na sa una 5,000. ninyo Karon gamay na kay na. kay tao dagan na sa kayo So katong sa una imo to pasagdan. Yeah. Moto pasagdan na malingaw ko. Night mga pila ka days na months or weeks na nilabay ato. Na iniduol na ko. Pag guman na pag out na bitaw. Kaya akong mga tag-iya na may ang tag-iya nga sa computeran naman ay sakyan Iyara ko kwaon ipadong na uli. Ipanirado na mi. So sakay na siya sa sakyanan. Paabot na lang ko masakay. So ako'y manirado usahay. Inig adto sa inig sirado. Nagpaabot ang tag-iya sa sakyanan. Na iniduol na ko. Biin mo atong account sa number 6 pa yan ba? Imo adto account, di juga account buyer nga na bitaw. Unsa dili ka Dili ka account buyer. Di ka boosted ana bitaw. Ako adto na. Siya nga. Kung ginahan ka mo duwa og tournament ingna lang ko. Kuyawa na nung murag anime no nadyo ni Duol na ko. salida yun ba? Murag ang tawag ato Kanduman Major. Ha? Kanduman Major. Siya? Kanduman Major ang tournament sa pangan. Kay sa una magud sa Dota 2 kung sa gawas pa major ang pangan. So para ingnon nga Kanduman Major para pop bitaw. So wala ka kahunahon na to na time na nay Tournament. ano? Wala ko na mga tournament. Ang ako kanang mga taga-gawas bitaw kana sila Dendi, Miracle, Laabid sa una. Kaya mo tanaw sa YouTube. Mura tanawon sundo na naman pangan. Wala ko kita mga tournament nga ganahan ko mag-tournament. Ang ako lang arod ingnon cool ra ko. Kaya na lingaw-lingaw ra ko. Moto wala na dayon ang Kanduman Major. Kay murag dili ko pwede murag sanay nga nang dili ko taga didto. Pero na tournament sa Banilad. Banilad na mo to dito nasugod nga murag third bang guro ko na yung mga picture send na ko nimo ginahan ka. Murag na third place ko ba? Yan nalingaw ang mga tao. Di sa man third Dota ba? Dota. Ya, unsa man nang first place, third place, di ba team man na dapat? Ang among team third place. Okay. Ang first round kay naa sa OG ang katong nipilti sa mga OG. Naa sa OG ron. Si Natsumi. Naa siya ron dito. So, mo na to ang first time nimo na nakaibaw na inani na world. Pag premium na ko ato dagan yung kwarta. Pila man to premium to? Kalimot ko If you don't mind me asking. 20K mo to 15K. Dako na Libre yan oy. ako lolo. Lingaw kayo nalipay ko. Ay pagkaon yan ay kwarta. Oo. Atag gina ko largo. Pag uli, ang pinaka-upan na to, bang Ano? wa ko na ng hid. Na? Sa lang bante ko sa computeran. So wala ko nag-open. So suko kay itong tagiya. Suko kayo. Nibo na, kuha ko ana. Ngawam sa kanang hid. Pero kibaw na sila nga kanang di na ko ginano bantay bitaw. Ginano ko aton mga magduwa na og tournament. Na feel na nila na. So, ang pagkuha ato, pag lingaw kay ko. Na bitaw. Abi nang yawi bi. Gikuha kibaw na ko pag ging nga kuha ng yawi. Kibaw na nga di na ko mabantay. Adto na ko sa balay sa mua. Sa Banilad na balik. Gikuha ang yawi. Pag bantay. Dako ay busy kay daga og kwarta. You're fired. Yan na siya ni mo jud. Gikuha ang yawi. Pero wala. Para ako ato, you're fired. Wala na mo na dito. Wala ka update ato nila. I'm good terms sa meron. Kasabot na to sila Kasabot na sila. Marag kibaw na sila nga kibaw na sila sa una na kusog ko mo Dota ato nga time. Pila pa edad sa nimo ato sa una sa. Moto dagan tayo kwarta to kay bagot pa daog. Nahurot. Balik bagot po to sa ko. Ang akong point rabi pagbantay sa computeran sa una kay kibaw man kan anak nang maro ko. Ang akong point ra jud sa pagbantay computeran sa una kay makakwarta. Di. So. Ginaan ko magduwa ato. Libre duwa ra ba? Computer jud ba? Moto 9 PM sa kuha. Okay. Na-scoutan ko. Shoutout sa CDD Ogres. Asa? CDD Ogres. CDD Ogres, shoutout kung karon siya Arsenal na siya ron. Arsenal na. Sa ilawom sa Country Mall sa Country Mall Gaisano Country Mall ba diya Banilad. Ilawom man na CDD na sa una. Dito ko libre duwa. Dito na ko ga man cave na. Libre na duwa basta inig tournament
inig tournament gani paggamito ni milang pangan. Mm. Dito na ko niya among eskwelahan biya kay lahog apas. Mm. So isa na lang ka tricycle di na ko muli eh. Usahay kasapaan ko sa akong uncle. Ano man? Kay Wala di na na ko wala muli niya. Sa eskwela pa ka, pero eskwela ko, di na sila kabaw. Dito na ko magdag uniform niya sa stock room, dito na ko matuga na. Usahay sa PC ra. Ana. Pero wala gyapon ka sulduan ka to, wala. Ha? Gisulduan ka to dito sa kanang sa may country mall. Si Didi. Oh. Kato siya, na allowance. Lipay na kay kuha to. Kay, dilipay na kay kuha to. Pang ano, Ano man? libre ka o usahay. Kay, suguon ka doon sa mga tigbantay dito. Kay close naman ako. Og tag-iya. Yor, palatikog silog ganyor. Kapili lang imo. Kaon ako. Usahay, inigbawon. Paraygan na ni mong tag-iya. Yang ay kog bawon niya bit. 20 lang, 30. Tagaan kog swinta, ano. Kau man na lipay na kay ko. So kanang bawon ako swinta, di na ko magunhaw na og magduwa ko. Ang ako na swinta ako ano na. Mo to yung pinaka the best nga ang ako lang jud mo perform ko. Mudaog sa mga kanang tournament ba. Yeah. Sige ra mi ka third ato or second ana sa una kay naadji ko sug kayo ato sa una. Sila Alds to. Alds. TMB tawag niya ngayon. Mangusan to na year. Kalimot na ako nangyayari. Basta high school na ko ato siya. High school na ko ana. Ay, senior high or high school? Nya, humana na. Ayun na, senior high ko. Katong senior high na ako, dito gyapon ko si Didi. Dito nagasugod ako streamer. Okay, sige mo og mga stream sa una. Balag, gamay ko viewers na 1 viewer, 2 viewers. Sige kog tan-aw ra sa mga, kanang magsige ra kog stream ba? Mao to, while gapil 2023 man to no. Yung gingon dili sad. mas ubos pa sa 2023. Dugay pa. Mga So dugay OG na jud ka ni mga streaming no. Dugay na jud ko stream. Pero asa man ka nag-stream man to sa una? Sa computeran ra. Dili Katong ba? si Didi ba? Ano sa man to? Twitch, YouTube, Twitch, Facebook. Ay, una YouTube. Katong YouTube mo to yung pinakanindot. Ay, sa si Didi mo ko nagduwa, di ba? Senior high na ko ato YouTube. Katong YouTube ay kay kanang sanay. Why? Ako ginahan ko mag-stream dito sa viewer. Ginahan ako ipakita kong duwa. So balag isa ka viewer, kato 9 time nga ni 1 viewer. Sigog storya sigog altab kay wala basigan monitor sa una. Kay computeran biya. Sigog altab. Pagkahuman lagi kay na 1 viewer sigog altab ba sig storya. How are you? Sa asa ko nimo nakitaan. Kasi yung English or Tagalog, Bisaya, kung taga-asa. Pagkahuman sa akong stream, ni-add na ako sa Facebook. Chinese ang pangan. Yeah. Pagkahuman na to, anak ko ang idea ko. Basing scammer niya, wa may mawa if ako i-accept. Pag-accept lagi na ako ba kay, oy, hello kid, bata daw ko niya, may ko yung kumuduwa. Ginahan ko mo donate, ginahan ko mo donate, English pero di ko ka-donate kaya wa kay PayPal. Ano mo dinate niyo siya? Ay, para Mao dito. na sa mga stream. Perks na sa streamer nga na yung donate. Manay PayPal. Adto din ko sa tigbantay. Nakay PayPal ya, kay mo send ako. Ana ang tigbantay. Ay, scam na eh. Uli din ko. Adto ko sa uncle. Nakay PayPal. Nakay PayPal ya. Ay, kinsa man na. Naimuhatag na ko. Scam. Akong lolo. Buhat din ko PayPal. Gamit na ko yung ID. Pagbuhat na ko sa PayPal, gisintan ko 10K largo. 10K? Ginaan siya mo si 20K. Pero, wako niya nasendan og 20K kay bagong buhat 10K ra. Palitan din ko niya kuan lagi kanang pizza, pizza, lipay kay mga auntie, mga uncle Di man ma-withdraw. Kay wa pa may card do. Dito nagsugod og mga maya-maya. At karon pa maya ang gamit ko kay GCash. Adto palit pagkahuman palitan ko sa ninang invoker, palitan ko keyboard. Invoker ka to. Siya gabayad sa tuition. No. Ang kuan na to, ang story ato kay Basing bayot. ang laki awa ha? Ano ko anti-bayot? kay siya mabayad sa tuition niya. Iniguli na ko. Tawagan ko niya kung nakauli ba ko. Palitan ko niya computer. Gani. Basta magduwa rami siya mga amigo. Chinese. Tagahan ko niya server sa Perfect World. Dito ko nag-grind. Ano ko anti busim sugar pop bayot na. Pero kay bawang unsa. Dito jud ko nga manang karon nga sige isugog mo kanang makinom jud ko ba kay katong invoker nako naay kuan Warriors Gaming. Nainiduol nako Chinese kay anak ko dito ko gaduwa sa Chinese server na tungod niya.
Pag duwa dito ako duwa, naibawaan ako accent na taga Southeast Asia nga server. Di mo ka taga China. Ano nakadiri pero dako og rank na to, mga 60 na 40. Dako na sa una sa Chinese. Ana siya nga, if ginahan ko mo duwag tournament online, go pa ako, ano ko go ko. Nano ko sa balaya to. Sa PC gihatag na. Abi na kog team 1 ra nga team. Warriors Gaming kanang second kanang team to ra bitaw. Team 1 lagi pagsuod na ako mga idol sila Nico Baby, sila Ohio, ana bitaw. Ulitan ko eh. Ambot kung kailangan na basta mga kusog na sa una. Di, may imagine naman ako good na mga idol na jud niyo sa una ba. Pag kuan ako ato pag sanay pag suot na ko ato, practice pa mi. Nakatuog ko pag una. Sa mga practice sa musod, nakatuog ko. Uno ka mataw na may ka-practice kay nami tournament pa dong. Pagkaduha, putlan ko jud kog internet. Pag uli na ko sa balay, practice mi. Putlan ko internet. Ay kanang putlan ko kuryente. Sa mua ba? Gihangyo na ko. Sa taga Bicol. Ay sa putla yabi 30 minutes kay nami duwa. Sige tagalan ta ka. Tagalan ako siya. Ang tip jud moto duwa na. Dito nagsugod ang gipigi. Katong invoker na ko. Dito na ni akong pangan. Kay sa bata po na kay Mikey mo invoker ko no kay gipildi man ang number 1 team sa una nga TNC. sa world Di, Philippine team sa bitaw nga Philippine team. Dota. TNC. Napildi mo na mo natsambahan ako sa invoker na ko ba. Ya ikaw may gada ato sa duwa. Dito na ni akong pangan. Ay pagipangita na dito na ako nilargag mga naka-connection mga nitabang na ako sila Chibibi. Sila Kuya Nick, sila ano ba? Larganin ko Manila to. Dito nagsugod ang mga team, garotate ng mga pro player nga. Sige ka pag-stream. So ang kana na world ba? Unsa man na siya? Nana siya kanang kung sa NBA pa nung drop ba or kanang diri ka bi ana, diri ka. Wala draft, kontakon ka. Kontak Pero kailangan ka mo duwa ani nga team. Ari diri nya. Nya nam ni kontrata na kanang ikay mo pirma sa kontrata nimo. Unsa may no kay nay uban na di ka kalak manang di ka kagawas og 5 ka tuig nay mga nga dapat basahon jud mo kontrata. So dito na nakaton ba sa kontrata pud or sa una nako experience bay sa kontrata bay. Na unsa man? Kay ang giingon bay. Ano say kay bag-o ra na nga team. After sa Warriors Gaming wa man na dayon kay bata pa ko nya, way passport bitaw. So dito na ako sa local nga team. Local. Ang giingon sa kuha 30k akong sweldo. Ang buwan. Ang buwan. Nya. Ano siya nga basaha lang ang kontrata. Ana ko nay kontrata kay ang giingon sa mga amigo nga mga pro player sa mga tito-tito bitaw nga naana sa world sa Dota. Basa sa daw kontrata. So ano siya? Asa man ko nanay kontrata naa. Same sweldo ng 30k. Ang kontrata i-follow up lang daw. So sige na may compete. Siguro ang kontrata i-follow up wala pa daw. Pero naa na di kontrata di. Pero feel na ko ron ang kontrata nakabotang marag 50k ko kay standard jud siya sa mga uprising. Feel na ko 50k pero 30k ra ang gihatag na permente sa ko. Pero wa mo kagisenda ng kontrata. Wala. So feel gani na ako nga 50k to ang nasa contract pero 30k kay ang 20. Gimidulman ka niya. Human na giyon sa man nimo na naundang ra to or unsa man. Na lahi na sad nga team. Life goes on da. Bata pa sa ko ato. Mo tay ingon nga binabata ka. So man to imuhang bali lesson kumbaga sa kana mga business world na yes. inana na scene. So kana dagan na kay kag team na agian di ay dagan na kay mo contact mo na mga PNC na tier 1 kaagi kanila mo man ako nailhan tier 1 sa streaming la sa streaming sa Facebook sa na tier 1 man na under ko nila. So human na human ra pud to mura sa di mo konjud din no kanang PBA or ana jud ba nya karon ang imong team ron streaming ko ron. So na lahi pud na ang grupo ron Kokoys shout out Kokoys. So streaming team na siya. Streaming team na siya. So dili na siya under sa usa ka org kami ni bot kaning nga Kokoys start ni siya sa mga pagkamigo-migo ra nga mga pro player nga friends. Mga pro player. Sa una kaning mga friends nako sa una nga pro player karon nga streamer.
idol kanyan ako sa una. Ya Karon karon. nato pa kalala kay bisig mo dako lang Tagalog man pero idol kanyan ako sa una karon nahimong nagkukuis. Mm. Mm. So part naka na streaming team ana. So Pwede siya streaming team, pwede siya mahimong pro player nga team. pero for now wa pa man may tournament, Stream ra. stream ra. So unsa man yung buhaton na mo? Magduwag Dota, usahay, magduwag CS:GO, alang normal nga gamer bitaw. Nay man ang viewer kay nanara sa balay. Ana bitaw. Maron. So kano sa mga nisud anang kick? Last 2 years manguro, 2024. Pero sige na kag stream lagi kato YouTube. Oo, dagan ako platform. Dagan na kag naagian na Kay platform. ana mo na siya bay. Ako bangod bay if sa una if ako team, mag-stream ko. Oh. If kanang bitang off season bitaw yung ana, wala tournament mag-stream ko. Kay mo may secondary income nako. First income nako pag pro player jud. Secondary income like mga streaming, mga content. So off season pila man ka months na mag-training before? Karon kay 2 months na siya ron. So panlit kano sa man ang namoy tournament pa dong? Katong last ang tournament wala mi kasud man. Disod na kay mo sud, dagan na Ano man? kusog. Kay unsa man na elimination round? Ano. Usay sa Southeast Asia usay kwaon. So mag-compete ang usay China, Pinas, Malaysia, Singapore, nga team, Vietnam, Thailand, mag-compete na siya sa usa ka team. Ay sa usa ka slot. Ya kana Southeast Asia versus Europe mo yan. Ana niya Europe versus iipon mo. Well karon na igaduwa gani ron OG. Wala sila. Sila ikuan ron number 1 sa Southeast Asia OG. So kana kung na tournament 2 months mo Mag-prepare. yun. Ay mag-prepare nga migo-migo na mo. Ay, kana. Usay sugal, usay CS:GO. Karon. Kami magod kay wala man may org. Ang feel nako kaming mismo nga may org. Kami mga migo-migo bitaw. Oo. So kami we just nang duwa kami yung usara mo ginahan. Pero naagi pa mi disiplina. We know nga asa mo limit. Kana ako Wala sa papel pero we know nga kung unsay joy dapat ipakita kung pro player. di karon kay di ba kick man ka nagsigig stream sa una ni dako na imong followers ato sa una sa lain na platform or wala pa. So balikan ang mga nananaw karon gikan pa na sa imong Facebook ana niya na. Kanang mga nananaw ron gikan na sa Facebook sa una na mga loyal na mga bagusad. Pero kanang uban gikan sa laing mga amigo na ang streamer. So legit siya kung usa ka amigo mag-stream, wala siya ga-stream, diri sa ko Like naay priority bitaw. Naay priority usay. Pero para na ako na ikaw may pinakadaghan og followers sa kick sa Pinas. Dili. Gamay pa kay ko Wala kailan nila Gabi, nila Armel. Mo na ko anjud. Mo na boss kung sa streaming. No. Kay tira. Gitawag naman siya ba-vacuum. Kay mo vacuum ang mga may jud day kay sila jud or mo nang gingon nimo sa una nga idol pa na nako sa una karon nahimo na nang amigo. Sila jud may ginatan-aw sa mga Pinas ron. Ang followers niya mga abot na 100. Kung ako 60k followers ko sila mga 150. Wala man na sa followers na bay. Wala na sa followers bay. Sa viewers na naman. Hindi sa viewers karon di ba 200 mag average ka na katong before before gi black ang cake. Ako average na ko 600 800 before gi black ang cake. Pero kanan sila Gabi mga 2k, 4k, 5k. Yeah. Average stream. Puro na mga Pinoy. Dili sad. Ano? Puro Pinoy. Puro Pinoy. So na jud community yung kick no na gaming no na. So karon kukuis. Unsa may mga sunod nimo na mga tournament? Sana namin tournament. Kuan pa dong after 2 months. While wala pa Kano sana mga after May. 2 months. Na qualifier na sana siya. Dapat kung kusog juga. So dati na kuan di ba? Pero napildi man mo pag last, di ba? Pildi mi. So, Nakadaog sad mi pero napildi na sad mi. Dapat mo tuloy-tuloy imong daog-daog. pero kana na tournament dili na siya Philippine international. International na siya sa Southeast Asia na siya. So kanang China, Vietnam ay usay China maapil good pero usay Thailand, Vietnam, Singapore, sa pa yung mga Indonesia, Pinas. Counted na siya as Southeast Asia nga region sa Dota. So nag-compete mo for the Southeast Asia na slot. slot. Ang slot karon kay isa or duha depende. Karon isa ra usa pa.
So mo na inyong gi-practicean ron. Mo na kuan ron ang OG ron na dito og ang execution. So Nasa sila duwa ron. unsa man imong routine na? Ako, usay mo tanaw mi nila, usay magduwa gyud og Dota. Duwag Dota, Kay tanaw. before biya sa una. Na. Sa akong story, gaduwa og Dota lingaw-lingaw ra. Sumara sa nga na good. Pero karon First ko ano miya? Pro na biya mo. So dapat na pasakan na jud ninyo yung standard. Ano ba? Like competitive gyapon balag normal ra nga duwa. Criteria, no? Mm. Well, ato na ning wrap it up kay si Junrix. Napay klase alas City and it's time checks. I think it's 1:30 na. 1:30 a.m. So sa mga naminaw karon, kalit-kalit ra ni siya kay nakita ra mi si Jim ganina. Na mag-podcast na. So nag-podcast na miron and taud-taud sad mi nagsigig sabot na mag-podcast and nahitabo na gyud na nag-podcast mi. So again, Brad, thank you so much sa tanan nimuhang tabang nako sa ikaw po dyan nagtabang nako sa ako ang Kick na account streaming ana so karon wa pa ko kibound sa akong vibe ko kay di mo ko gamer good. Eh mo ikaw ra ma-figure out na. Ana so nisuway ko Observe lang. Nisuway kong stream og kanang mag scroll sa Twitter ana pero kanang dili man kayo ko ambot ako pa nang ni vibe jud maayo kay. You figure it out. Ma-figure out na ako para ako jud na. Kung asa ka mo fill in sa slot bitaw. So anyway, It's you. kana ganahan jud ko magpasalamat nimo sa imong oras sa tanan nimong tabang nako and sa mga naminaw ro na wa pay alam kung kinsa ka or maybe wa pa sila kebaw sa gaming world ni gana sila musud. Asa mo sila maka-follow nimo? Sa Facebook page, Yowe Dota. Yowe Dota sa Facebook. Mas kuan ka Instagram wala man kayo no. Wala kayo. Yowe Boy ra. Conventional na siya. Pero sa imuha yung gamer account, Yowe, Facebook Yowe Dota. and sa Kick /Yowe lang. Kick.com/Yowe. Kick.com/Yowe and kung naminaw gyapon mo antud karon, salamat kayo sa mga suking tigpaminaw. Ay kalimot follow me on YouTube, Facebook, Spotify, Instagram, A Life of a Bye podcast. Click the subscribe button, notification bell. Kung naminaw mo sa Spotify, click the follow button and sunod na po na episode. See you all. Peace!